Ang nasi agaw ron ba? Ako balita ba? Gaw! Gaw! Oy, Uy, gani nakadragaw. ay nagkuan ko gaw anaw kaning mga bulak sa kwan ba bukado hangig bulak gaw. Hangig bulak ba. Sa may tuyo mo gaw. Kan ba? Kuha ang tikag ninong ba? Hindi totoo yan. Ah, oh, sige, okay ka na Oo, gaw. lang yan. Ninong, okay ka na gaw. Mapakasalwarukan ba? Sunod bulan ba? Ah, Kuha ang tikag ninong. mau ba gaw? Magpakasal na ka gaw. Papakasal ka gaw nga wala ba makituloy gaw. Patuli sa gaw. Ay, saba gaw. Baka dunggan ta ba? Mahiringan ta. Ikaw, diris ako gaw. Pag ninong gaw gaw. Ah, sige. Okay ka na gaw. Ninong ko gaw. A few moments later. Gaw! Gaw, buanga gaw gaw. Ang balik ko na yung gaw sa kay gabi ko ano mo gaw. Bulagan ko sa kunggan ba? Pangasawon gaw. Mau ba gaw? Lagi gaw. Nabalaan, minong ko gaw nga kan. Pisot ko gaw. Aw, naawa lagi ba? Niya kabitaw ka nga magpatuli sa ka, mong ka napatuli gud. Awa na mo bulugan ninong ka. Sabay ka gaw. Sabay gaw. May magpatuli ko gaw kay wala pa tuli gaw, bisat ko gaw. Sabay ka gaw kay patuli ka gaw. A few moments later. Buanga gaw gaw. Pagsaon na lagi ta ng patuli gaw. Jadi buangat duwang lagi ta kay ni gaw magpatuli gaw ba? Aw, paana ni gaw, ulaw ka ni gaw ba? Sige lang gaw, basta di na ito mabulagag uyab gaw. Lagi. Kantin, matuli na ta gaw. Saro pa ni rin gaw. Lagi ni,